Ayong gabi, Mr. Magwayen. Ang gabi po sir, may gabi sa tanan nga Ayong gabi. nananaw og sa mga basher Ah, nako diha, may gabi. sige. Mayong gabi nimo din ha. Sige. Sige. So ang ato ang topic karon kanang inyong pastoy nga tawag ining gikan kang Ellen G. White, puro story lang ang ginaistorya. So gusto nako karon maglatag kag ebidensya nga dili na istorya ng gistorya sa inyong pastoy. Sige. Ang kanang ilang istorya dili gyud na history. Story gid ay. Yan! Unang salbo pa lang gani ni Uyon ka na nga istorya lang ginasulti yung mga pastoy. O sa pa mga istoryahan na to dire? Wala pa man. Okay na, okay na. Wala pa man Admitido. wala pa man kakadungog. Sige, nakadungog nako. Nakadungog nako, naingon ka nga kanang istorya sa inyong pastoy, mga story na. Dili mao. Taro nga magpaminaw. Bawi na pod. Sige daw. Ebidensya ha? Ebidensya, sige, ebidensya. O sa ebidensya. Balikaw nako. Ang kanang gipanulti nila dili na story. Dili na story. Sa Biblia. Nasa Biblia na. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga si Ellen G. White himong propeta? Basaha diya sa Binuhatan 2:17. Naa si Ellen G. White diha? Naa si Ellen G. White diha? Lagi ba? Naa ba si Ellen G. White diha sa Binuhatan o Buhat 2:17? Pero nakasabot ka sa Binuhatan 2:17. Ayaw, opinion ni mo na eh. Ayaw. Dili ko mo dawat og opinion. Ayaw kung tawag ka ng sultihan ng opinion ninyo. May mabasa ba sa Buhat 2:17 Ellen G. White? Basaha sa. Di ba? May mabasa ba o wala? Before na ko basahon, may mabasa ba o wala? Ellen G. White. Kanang, kung wala'y mabasa nga Ellen G. White, admitahon namang iya kasyawa? Dili ko. Isa. Tarong nga, siya dili ko, dili ebidensya. Ay, simple lang akong pangutanan nimo eh. Simple lang eh. Imong ipaparog karon nga sumala ninyo dili story ng inyo hanggipang istorya sa inyong mga pastoy. So kaya ako pangutana unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Ingon ka Buhat 2:17. So na ang pangalang Ellen G. White diha? Basaha. Naawala. Basaha og nakay. Dito bagas ako. So kung wala koy mabasa nga tawag ining pangalan ni Ellen G. White dinha so admitahon mong iya kasyawa? Basaha sa og sabta. Ayaw sa. Nako gibitbit nga Biblia, gusto na nako nga iklaro. Ako ang tawag anang iklaro nimo. Kung walay mabasa din nga Ellen G. White, admitahon nimong iya kasyawa? Dili, kamo mo iyawa. Dili makos mabasa ebidensya ba? Ang atong istoryahan din about ebidensya. Gihatag nimo ang Buhat kapitulo 2 verse 17, paghatag og prueba si Ellen G. White na. So karon ako pangutana kasi pwede mamumutuo kung di mabasa, di ba? So, ang akong pangutana ron, may mabasa ba sa Buhat 2:17 Ellen G. White? Basaha. Lagi suguon pa jud ko nimo. Suguon pa ko nimo. Ako si clarify, sugod na gani ko nimo. Ako kasi i-clarify. May mabasa ba sa 2:17 Buhat nga tawag in si Ellen G. White gisugo nga propeta? Basaha usa. Lagi di ayaw unya na ko nabasahon. Tubagas ako. Mabasa ba sa Buhat 2:17 si Ellen G. White gisugo sa Dios mayong propeta? Wala. Wala. Why basihan nini? So di mo magamit ang Buhat 2:17 para kay Ellen G. White. Tagaay kog sita sa Biblia. Kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White gihimong propeta. Wa man kay mabasa di ay unsa man tawo ni. Tagaan na pud ko ninyong opinion. Ako yung mangutana nimo. Dili na opinion. Ang atong topic karon manggod, pastoy nga gikan sa 16th century hangtod karon, hilig og story. Ikaw ni sulod na kani kontra man kaana, so buot ipasabot, ikay mo provide og ebidensya. So karon, ebidensya nga to ang kwan, ebidensya nga to ang ipangitaon nimo ron. So tagay ebidensya nga si Ellen G. White propeta. Basaha sa diha. Di na lagi nimo magamit ang Buhat 17. Kinuha kay mabasa letra por letra eh.
Di ba pagtuo ninyo kapag dili mabasa, dili tinuod? Paminaw. Inyuhan ang pagtuo eh. Ako na lang yung ipit. Ikaw rin sig tawag anang sige tubag og butang nga nabitay ka na. Ganira ka nabitay. Ayaw nang ipahid sa kuan ng imong napahamtangan karon. Kini karon ang akong gipangita ebidensya. Ayaw ko tagaian ng inyong opinion. Gamito ninyong setas. Karon ang tawag ining pangutayan nimo unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White, mabasa na to ha, nga si Ellen G. White gisugo sa Dios nga mahimong propeta. Basaha. Ayaw ano Ipabasa ganin ikaw nag-ingon nga way mabasa, di ba? Ikaw nag-ingon nga wa may mabasang Ellen G. White din, pabasahon ko nimo. Binuang man na ay. Binuang man na. Kaya gayaga man na. Himuon man ko nimong bata diri. Isuod man ko nimo sa mong bulsa. Ako na po yung mangutana. Wala yung mabasa. So way mabasa. So bot ipasabot, tama lagi ako ang barugan nga kanang inyong mga pastoy istorya na lagi. Kayo may mabasa. Ako na po yung mangutana. Ang kuna sa before ka tawag ina mangutana. Ang kuna sa so admitahon nimo karon na tinuod ang ako ang gibarugan na kanang inyong mga pastoy pro lang story. Wala sa tawag ina kasaysayan. Dili ko mo admit. Oo, di ka na ebidensya una. Karon balik ta sa atong tawag anang isyu. Mabalik ta sa isyu. Kay sugot na sige magtawag ining pagchismis. Kanang di chismis ba? Okay. Tagawan og ebidensya nga si Ellen G. White lagi tawag anang gisugo sa Dios nga propeta. Binuhatan 2:17. Imo ganina way mabasa din yan. Karon na pud imuhan na pong ikot. May pangalan man imo gigamitan mo filosofiya. Kinsa man pinag-ingon nimo nga apil sa Ellen G. White? Filosofiya man ang imo. Lagi ba? Kinsa pinag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Apil sa basaha sa. Sa lagi ayo ba? Kinsa nag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Sa akong nabasa Ingon ka way babasa pagka mo sa akong nabasa. Unsa man wala taong mabasa Ellen G. White. Pero wala mabasa ang Ellen G. White. Kinsa man ginag-ingon nimo? Kinsa man ginag-ingon nimo nga sa buhat 2:17 apil si Ellen G. White? Ako sa akong nabasa. Kinsa man ka tuuhan? Unsa may imong kredibilidad nga tuuhan ta ka? Biblia man ang akong gibasa. Sa lagi bisa pa lagi nagbasa lagi ka lagi. Wala kay credibility nga maghatag sa kuwag final interpretation. Unsa ka klase nga tools interpretation gigamit nimo kay para mahimong tama imong interpretation? Wala pod kay katungod. Ayaw lagi ba? Himuon na pud ko nimong kuan ba? Himuon na pud ko nimong isud na pud ko nimo simong bulsa ba? Di ba Bible alone lang mo? Nga magsalig man kasi imong sa imong kaugalingong panabot. So di na mo Bible alone. Bible alone man eh. Ayaw sabot basahin lang ta. Basahin lang ta sa buhat 2:17. Ingon man ka nga walay mabasa diha nga Ellen G. White. Kinsa sulti nimo nga si Ellen G. White na? Di basaha og sabta. Mauro na. Ayaw di sabta, dili sabta. Opinion na pud na nimo. Dili opinion na. Biblia, opinion. Alagi, ingon lagi ka nga wala si Ellen G. White diha. Ingon ka nga diri na opinion nya sabta. Unsa man klaseng pagsabot atong sundon? Unsa ka klaseng tools of interpretation atong gamiton kay para dili ta mamahimong ato ang tawag ining ato ang kaugalingong panabot ra? Sa tanang CFD ikaw ray gagamit-gamit anang filosofiya. Argumentum ad hominem. Wa na may lusot. Wa na may lusot. Basta kung dito sa ubang mga depensor makagara-gara ka diri sa di ka kagara-gara eh. Di ka kagara-gara sa kuha diri. Di ka kagara-gara. Unsa nga klase nga tools of interpretation ang imong gigamit? Paminaw. Unsang klase nga tools of interpretation imong gigamit nga makaingon ka nga si Ellen G. White nang apil si Ellen G. White din na sa buhat kapitulo 2 verse 17. Kana imong tactic irrelevant. Ayaw lagi. Wa ni pulos.